Guys, aduna gyud mga tawo nga dili sila makadungog og sakit nga pulong. Once nga makadungog sila og sakit nga pulong, dali kayo silang mo react ug dali kayo silang madala sa ilang emotion. So guys, welcome sa atong istorya karon. Nasa ato ang thumbnail, usa ka gulang nga misulti unya kining usa ka babaye gimunalan ning maong gulang. Para masayran nimo ang detalye ni mga istorya, puli nga matapos nimo ni guys. Og kini atong channel di ay nag-upload kita mga storya, gitawag nato nig sambingay sa Kristohanon nga daghan kang mga moral lesson nga makuha. So di nato padugay na guys, inani ang senaryo sa mga storya. Kini usa ka gulang nisakay kini og train. Og samtang nagsakay sa train, daghang mga pasahero dito sa sulod sa train. Kalit lang mitindog ning usa ka gulang nga lalaki og miingon nga hapit na mobalik ang atuang Ginoong Jesucristo. Pag ingon ana sa maong lalaki, kining babae nga ateist dili mo tuo Ginoo, gisingkahan siya, giingnan ang maong gulang paghilom diha, tuo-tuwa ng Ginoo nga wala nag-exist. So muto naulawan ang maong gulang, nipungko siya balik og ang iyang conviction sa kasing-kasing nga muhalig yun. Busa nibalik sa tindog og nibalik sa sulti og mingon nga mga kaigsuunan nga akong mga kaubanan ining mao nga train, hapit na mobalik ang atong Ginoong Jesucristo, busa pag hinulsol kamo ug dawato nato ang Ginoo sa ato ang kasing-kasing. Karon ang katong babae nga nagsagpa, nagbunal nagpahunong niya, mitindog og gisagpa ning maong gulang, gibunala ning ulo. Og samtang nagpadayon siya og bunal sa iyang ulo, kining anak sa babae, gigunitan ang kamot sa iyang inahan o giingnan ang inahan nga, "Ma, ayaw na og bunalig padayon kay siya usa ka gipadala sa Ginoo." Diha kining usa ka inahan miluhod og mihilak sa tubangan sa gulang. So natingala ang gulang nganong mihilak ang maong babae. Gipangutana sa gulang nga, "Ma'am, nganong mang mihilak ka?" So niyon ang mong babae nga kining akong anak amang ni siya, dili ni siya makasulti. Pero karon milagro kaayo nga akong anak nakasulti. So tinuod gyud ka nga gipadala sa Ginoo. So diha nidawat tong maong babae, katong ateist ug katong tanan nga naasulod sa train, nakadawat sa Ginoong Jesucristo. So guys, di na lang takutob sa maong istorya. Ang lesson nga itong makuha nini sa atong kinabuhi, nga sa ato ding pagkakristuhanon, kung mustan lang gid ita, mubarog lang gid ita sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Kanang giingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58, nga niyon siya, "Busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog, pagkugi kamo sa inyong pagpangalagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagpangalagad dili gayud makawang." Sa atong kinabuhing Kristohanon, dunay mga panahon nga dunay mga hagit sa atong kinabuhi, dunay mga threat sa atong kinabuhi, labi na kung usa ka magwalis pulong sa Ginoo. But this story mag-remind kini kanimo ug kanako nga kinahanglan nga ang tahas nga gihatag sa Ginoo sa tua, ang conviction nga gibutang sa Ginoo sa tua, nga muwali kita ato gyud ang iwali. Kay wa ta kabalo nga aduna day mga tao nga giandam ang Ginoo para ma-save sila, para maluwas sila, pinaagi sa imong pagbarog. Kung dili ta mo barog, dili ta mo stand sa pag-preach sa pulong sa Ginoo, nagpaabot lang pud ang mga tao nga makadungog sila sa pulong sa Ginoo. So gigamit ang maong senaryo nga nangisog ang maong babae, pero ang milagro nga gihimo sa Ginoo, grabe ang gihimo sa Ginoo nga milagro. Kay ang anak sa babae nga imbis amang, gigunitan ang babae ug nakasulti ang maong anak nga amang. Ug diha nakahilak ang maong inahan miluhod ug nidawat kang Ginoong Jesucristo. So di ba? So dili nimo underestimate ang power sa Ginoo. Once nga mubarog lang gyud ka sa imong pagkakristohanon, di ba? Nganuman daghang pamaagi ang Ginoo nga maluwas ang mga tawo nga nas palibot. Munang kung kabalo lang gyud tang mo stand firm sa atong pagkakristohanon, daghan gyung maluwas pinaagi sa atong kinabuhi, gamiton ta sa Ginoo as an instrument
nga mas spread ang iyang pulong. Di ba? Kung balik-balikan nimo ang life ni Daniel, ang kinabuhi ni Daniel, grabe ang threat niya. Grabe ang kanabitawng mga kasina sa mga tao nga taga Babylonia. Muna nga tungod sa ilang kasina, gusto sila nga kini si Daniel nga maalamon, mahitambog sa langob sa leon. Busa nagpakanaog og sugo nga katong dili mo simba sa estratuwa nga himuon sa hari, itambog dito sa langob sa leon. Kung imong tanawon guys, ang kinabuhi ni Daniel, ni stand firm siya sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Wa siya nahadlok bisan naa say threat nga maadto sa langob sa leon. Pero kung imong tanawon, ang sunod nga nahitabo sa mga istorya, grabe ang nahitabo. Kay gipanalipdan si Daniel sa Ginoo, unya ang nahitabo, ang hari nakabig pa ug ang mga katawhan nga naatong dapita naluwas ug nakailas sa gialagaran nga Dios ni Daniel. Usa ka butang imong makita sa kinabuhi ni Daniel nga mistansya sa iyang pag-alagad sa Ginoo. So kung imo nang kuhaag application sa atong kinabuhi, susama sa atong storya karon, kung mustan lang ito sa atong kinabuhing Kristohanon, kung dili lang gyud ta ma-discourage sa mga sitwasyon nga moabot sa tuwa. Dunay mga tao nga mobiya-biya sa tuwa sa atong pagpangalagad. Pero kung mustan lang gyud ka, dili gyud ka magtan-aw sa imong nakita. Kay kung magtan-aw mo sa imong nakita, posible nga ma-discourage ka. Pero kung tan-aw nimo ang sa unahan, tan-aw nimo by faith, imong tan-awon kung unsay resulta sa imong pagbarog, grabe ang may tabo o grabe ang paghahimuon sa Ginoo. So guys, nag-remind kini kanimo ug kanako. Aduna tay mga pamilya nga pagyud naluwas. Ang bugtong lang pamaagi nga ma-apil sa kaluwasan sa ang atong pamilya, ato silang yampo og barugi ang imong pagkakristohanon. Ayaw sabay sa kalibutanong mga buhat, ayaw sabay sa mga dili inline sa pulong sa Ginoo. Kay kung buhaton nimo na dili lisod ang imong pamilya nga luwason sa Ginoo. Kay daghan kayong pamaagi ang Ginoo nga maluwas imong pamilya. Di ba? Sa mga istorya, usas pamaagi sa Ginoo nga maluwas ang usa ka babaeng ateist nga dili mo tuo Ginoo nga nag-excess. Di ba? Ang usa ka amang nga anak ang gigamit. Di ba? Nipugong ning maong anak ug misulti. Pagkadungog sa inahan nga nakasulti ang anak, diha siya nakaingon nga tinuod gid ay nga adunay Ginoo. Busa na luwas ang inahan ug katong tanang sulod sa tren. Di ba? Ang milagro sa Ginoo dili nimo ma-underestimate. Kay grabe ang mga misteryoso kayo ang mga pamaagi sa Ginoo. Munang kung doon na kay kabalakan, mga silingan nimo wa pakailas sa Ginoo, mga pamilya nga wa pakadawat sa kaluwasan, mga amigo-amiga nimo kauban nimo sa trabaho, mga classmate man nimo nga wala pa nakailas Ginoo. Ang imo lang yung buhaton, ipakita nga ikaw Kristohanon. Barugi ang iyong pagkakristohanon. Kay once nga makabarug ka sa imong pagkakristohanon, stand firm ka, sama ni Daniel, daghan yung maluwas pinaagi sa imong kinabuhi ug sa akua. Kay gamiton kita sa Ginoo sa nagkalaing-laing pamaagi. So guys, di na lang takutob sa atong sambingay. Hopefully nga na doon na kay nakatunan niini. Kung na-bless ka ni maong story, paki-comment lang sa atong comment section. And be sure guys, kung bago pa kani nga channel, nag-upload kita mga storya nga daghang moral lesson sa kinabuhi o gitawag natong sambingay sa Kristohanon. O kung bago pa ka, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga istorya. So guys, di na lang takutob. Glory to God. Pwede po kang utanaw nining video guys. Daghan po kang makatunan. God bless. Iya ang tanong himaya.